ay. Piligan akong kuan ba? Kapitan o kagawad ba? Kaya ko eh. Taon taman mga diskartean niyo eh. Huh? Namang gorko nila. Ilang tanan eh. Bugan anak ko eh. Baon ko na lang goro ning mga tarpuli ni Daog. Apilit tamo sa akong balay. Saba. Oh no! Oh no! Huh? Oh no! Hala, isa maning nang langkat oy. Hoy, sama ka na! A few moments later. Congratulations diya, Kapitan. Nagko na kayo mo tarpulin rin. Wow, pwede na kamsuro yoy. Pwede na kayo eh. Bugan na ko eh.